July 2022, natadiri karon sa Vapors Hub. Nagsasalamat ni Ma'am Zoila, Sir Tobias, Bencel, ug sa tanang staff sa Vapors, ug sa tanang tao nga ning tambong diri nga kalihukan. Merry Christmas and Happy New Year in advance. So, proceed sa ikaupat nga battle. Jaja from Lila versus Hipolito from Clarin, Bohol. Layo kayo ni sila o ganang gibiyahian para moabot lang diri sa Tagbilaran. So, be prepared 1 month din sa liga no para moabot sila dire. So, shout out sa daw sila una. Represent. Yo, Hipolito. Ang akong gihandom, ako nang naangkon. Perminting ating manunog, ako nga pangyaon. Tanan nga saad karon, dili gyud pakyason. Mag-usa na tang duha karon kita kaslon. All goods. ACMC, shout out tanang apakaparong sa akong bagong silang na anak o sa asawa, shout out Rapcon, Vinci, sa tanan na diri ni suporta Rascals sa ni Pops ug sa ubang mga rap group ug sa tanang mga taga Bohol nga nadiri entertainment sa music industry na tanan diri no, shout out Jaja di ay Paglila. Shoutout ni Martin Ocado, Michael Laes, Kian, Melody, Tom Jones, Kianan, Godwick Clan, Team Insight, Tigis Groves, o Omegans, ug sa tanan Tagalila. So, dog sa Toscoin si Jaja. Yang gipili nga mauna si Hipolito. Sabot sa 2 minutes. Judges, good luck niyo, 2 minutes. Kung sila lang tingog. Yo! Check! Yep. Bugnaw ang venue! Lami na din i-battle! Akong asawa ta sa mua! Lami untang ikadol! So babainit na ba? Kakpag tantanan! Yo! John Nino Lagrea. Layo nagnaabta ng imong karera. Israel Adesanya, Rising Star. Ako imong Alex Pereira. Tawag ako, Alex Pereira. Ang karir mo undang sa pag-andar, tawag ako imong Aberya. O, John Nino Lagrea, JNL. Wa ko'y makonek pang flex. Wa ko'y laing mauna-unaan kundi ang imong pagka-wex. Maayo daw kas delivery, pero ang bar supply ang specs. Ang JNL JNT karong mapaundang kas text. O mapaundang kas punches wag tuo. Murag akong side hustle. Mga kinumo mo abot nga way pahimang no. Mura og parcel. Tibok round hisgutan imo mga epic fail lines nga lame. Tamak-tamakan ko rin ang mga linya nimo pedestrian lane. Yeah. Kaya sa battle ninyo ni Scarface, naingon ka. Yo, sa battle ninyo ni Scarface, naingon ka. Mga hurado, nadala sa yam-yam gamit bara nga pangkulam. Pre-note lang ha. Iyang first bar ato kay kulang. Iyang gi-wordplay sa kulang. Para mo rhyme sa fourth bar, iyang gigamitan og word nga kulam. Bara nga pangkulam. Subot pa sabot rapper na po ng mga mambabarang. Bem, manulong tagsikihor labong daghan ko kailang albularyo sa sagbayan. Mauna! Kay bisag way connect ipugos para lang magtunog yawa. So unsa na kung mag-rap battle sila, kinsa may lang judges ang bulang kristal o katong dakong kawa. Iste. Unya, ningaw sad ka. Inyong debis, dili na mo semis karong bali na inyong debis. Doon pa lang panalo na ako eh. Debis, Lil Black, ganun mag-wordplay. Ang the best of... Yo, ang the best of Davis, imong gi-wordplay. Ngayon ang regards ni mo, si Boss G. Yo, karon
inyo nang makita nga, iyang mga atake dili pang pounds. Bisag asa ni i-announce, di ni kalamang even an ounce. Bem kini mong desisyon lami kaayong i-denounce. Nga nugod taong imong gikontra ang maestro versus di ka mao mo pronounce. Yeah, basa-basa sa doon mong English, uy. Check first whatever words you're gonna say. Kay kung dili, katawaan na tas ubang lugar, and that's the price we're gonna pay. Kung gusto nyo mo upgrade niya liga, atong i-upgrade po ng ato ang gameplay. Moabot ra lagi na someday, kini atong hilig, doon na na'y payday. Ang lurog sa gisimoy, ato ang gateway. Timan ina, kay ikaw ra papabaya mong napildi ni Herb. Herb, taga Cebu, no? Napildi ka ni Herb, pero karon daw siya kay mamawi. Sorry kay God mode ni, kung ikaw mamawi, ako mamawi, kinabuhi. Kaysa, pataugay yung piste. Kaysa, kimamawi, kinabuhi. Kaysa relihiyon sa battle rap, usa pa kakapagano. Diri sala ang pagkawak, dugay rakang na impyerno. Time. Round 1, bawi, Blanja. Yo! Mamawi daw siya kinabuhi. Pero may belt bag sa kilid, asa ka manari. Yo, check! Last battle ako Cebu. Lapildikos, taga Rapolo. Di sa unta ko mo battle karon dire. Kaso si Bim, na daw pabuton siya nga ulo. Pidako na daw og ulo. Maong akong gikasahan. Ingon ko Bim, itsyatra akong kontra, gitext imong pangan. Ha? Nagtuog matumpangan. Ako'y gipiling at bangan, halatang text imong pangan. Doy akong pangan. Nga mapildi sa rap battle. Kasumalikas imong nahula. Dinibati unog karatel. Nahurot na akong kulba. Ug sigurado ni karong mahasil. Karon sa loaded na kiglumba. Ha! Expired na inyong text. Di na maabta ni ugugma. Kayon sa itira ni muna ako karon. Wala pag itira sa uban. Parihanang tagak gyapong karon. Sama sa uban. Weak! Di kasik paras ako puros banga mga duwa. Na kay utok tus lubuwa. Wa kay utok nga muduwa. Ha? Pero maestro, daw ni sa ila, pakpakan. Ako ning tudluan, bungoton nga maestro. Asa ni tuuhan? Kay tanawa, itsura palang daan. Tanawa, binuang ray gadaghan. Ingaaning klase sa maestro nga recess ray hibawan. Mao nang estudyante sa iyang klase, way nasabtan sa eleksyon. Puros politiko ang gipang tudlo kay maudaw na eleksyon. Politiko, eleksyon, o gituyo na kog mention. Mga kuwang ni sa attention, o sa supporter ni Lenny nga wala pa naka-move on. Imong umurag roll on! Wa! Nga gikwaag taklog. Di ka bagay si mong profession, bagay ka pang sidewalk kay mong bara, pang masa. Akong bara di basta-basta, muduot ang kadalinya, ibanghelyo sa misa. Ha? Pero time sa, pasintirahon tag Bible verse. Pariunon na ba ning yawa? Pero di, niundang sa seminaryo pagkatilaw niya ugaba. Kay kusog kay ni mangupit. Nga murag sa Kristan. Adolf Hitler ang batasan o anti-Christian. Peke mong dalang kahait murag sundang ni Christian. Di ko madalas sa imong syagit nga murag Frankenstein. Time! Round 2, we pull it off. Yo! Yo! Check! Bawi. Asa daw ko manari? Sayang linya wa ko masuko. Diri ko nanari, ako ilang manok o karon ako makabuno. Oh. Ha? Okay na? Okay na? Time na? Padayon na! Yo! So to,
Yo! Kung maingon tag habal-habal, mura naghahabal pero di tinuod. Kung maingon tag tao-tao, mura nagtao pero di tinuod. Para sa mga Rastaman, shoutout mga Rastaman Para sa mga Rastaman, si Ja kay si Ja ang Ginoo sa kamatuuran. So si Jaja kay Ginoo ra di tinuod og way hinungdan. O di tinuod ang imahe aning TikToker. Santo Niño nga musayaw. Kita ba to sa Facebook? Kapag habi na sa tao, murag yun og hanggaw. Nya kusog pag yun ni musita. Sa sala nga siya mismo gabuhat sa gago. Do not fuck others if you do not want others to fuck you. Na? Kaning ribat ka ni Scarface. Ingon ka kung magtagay mo, dili stick ko inyong pulutan. Kundi ang iyahang uyab. Dayon ni banat ka nga chick boy si Scarface times ha. Kisa may chick boy nyo ng duha, brad. Ha? Dayon ni ingon ka. Nga, kibaw kang uyab niya tong bayhana. Anong ganahan makamaki-group hug. Siloso yan. Di ka ganahan nga imong uyab na ay ka-group hug. Okay raman sad. Respeto ang tawag ana, brad. Pero nga nung atong uyab naming Giselle nga nung papansin maghapon kaniya sa chat. That's bad. Ha? Kasabot ko kay dungan ming papansin ni Giselle sa una. Ano si Richard? Wala mo Yo. Dungan tayong tulog ang papansin sa una. Pero ako ang gipili. Dira ka na pawong. Good manners and right conduct magudyang pansinon. Di na wong. Og lood sa daw kay kag-diskarte buwang. Katong nagtagay tas klarin gusto ka kamutagay sunod ni Giselle kay imong sundon iyang inimnan. Dayon tila-tilaan Ijara! Partida giubo ba si Giselle to yawa ka? Angkon ko. Parehas na hilig og chicks. May hilig og chicks. Pero ang akong chicks, akong giasawa. Ang imuha, igor ang gikuha ang pagkabiren sa Fatima dayon etcha puera. Dira pa lang klaro nang layo kay tagdiferensya. Nakabuo ra ka og bata, ako nakabuo og pamilya. Sakit na. O pamilya nga nagkahiusa, dungang gaplano para sa future. Akong anak kong muskwela na mapakita nga complete family picture. Nahilom sila kasakit ito. Complete family picture. Ha? Ang imuha, wala mo perteng luya. Wala. Di mo matawag nga broken family kay right from the start po mo nakasuway na himong buo isip usa ka pamilya. Kita na. Yo! Pero disclaimer lang. Wa ko'y gidamay nga bata. Wa ko gaingon nga bati siya nga amahan. Kanang iyang anak iya ng pinangga. O gihugugma sa hilabihan. Tanda sa tubig ni. Yara kay bugno kay kuan. Gihugugma sa hilabihan. Ang ako lang, nala ko'y gustong ihatod nga mensahe para sa tanang mga lalaki dire. Ato na taong tarungon dala ning atong mga babae. Sa pagpangga hatagi ang gugma ipasulabi paningkamuti tigumi kung kaya napakasli kung wa kay sure niya isulti ayaw og butbuti kung wala ka mahigugma buwage ayaw pinuangi. Yeah. Ayaw na himuang complicated ang tanan. Dili buot pasabot nga siya strong independent woman, imo na i-convert into a single mom. Be responsible. I-withdraw yung nagtaman-taman. Pero kung parehas mo niya nga hindi ninyo kayang panindigan, may pagmaglulo na lang. Gaguba-guba, ragimos future sa atong kababainaan. Ayaw na pasanay ang inyong pagkaway hinungdan. Kaya nang imong mga binuhatan, nagpaila lang nga di pa kawa pa ka nabunyagan sa true hip-hop nga elemento.
bisag usa na ka sa mga karaan, di pa ka matawag nga veterano. Kay sa rehiyon sa battle rap, usa pa ka kabagano, diri sala ang pagkawak, dugay rakang na impyerno. Time. Round 2, good job. Ex na sad. Wa na bay lain. Ay nasigdamay sa akong ex kay may malipayo na tos lain. Yo! Nanamay og anak. Kung na estilo niya mga par. Di na ako manamay si imong anak na tong kanawng ni Carl. Yo! Halos overtime ni kada battle. Sige karon, sugdi nag-overthink. What if gipakaslan ra kaniya bisan dili ikaw ang trip? Niyang makauban bisan sakit sa iyang dugan imong gitratong kalibutan gipatuyok ra ka nga wa kay kalibutan. Pero sakto nang pa-overthink. Basin maghilak ni overnight. Hilaw pa ka sa rap battle. Ako kay overripe. Karon hatagan ti kag upper cut sa atong fight. Usas finest ni kung fancies lang hisgutan malamike. Tyson akong style. Veterano kada fight. Malapagara imong stilo kay pambata imong type. Kay pambata ni mo duwa. Murag dagdula lag text. Di na uso imong style oh. GM sa text. Advantage ko ning duwa maong akong gite kay akong bars dili maluma murag feeling sa ex. Usay feeling bro text. Nga di na ka pang chicks. Mauna diha. Easy boy manggod ka. Kuratan sa sex. Ako, walay uyab pero malipayon. Pinayolo ang trip. Useless na gihapon ang uyab kung maugihapon mag-cheat. Kaya di ka faithful nga pagkalaki. Dagan kag sikretong mga chicks. Di na nimo ikagwapo hinumdumi na text. Ang uban kay estudyante pahipi nimong gisex. Di ang ayan nga magtutudlo kung mangtudlo imong trip. Saman, kaya pa? Or kayaho na lang? Basi nagtuo kag si Jiro imong kontra kay ato na lang, kayato na lang. Ha? Pero buutan ni siya. Di lang maklaros itsura niya katong nagwali ni sa simbahan. Kung magwali, makaluha. Pero kung magwali sa eskwelahan, kung magwali, bayola. Bulukang, utuka. Di ko kamats ni mo sa battle, imong kamats, baluka. Time! Upaw! Round 3. Round 3! Bababa! Yo! Sa to na? Overtime! Sorry, Bem, sa last battle, pero karon dili sa time limit. Dili na ako mag-ina, busado. Dili overtime, pero overkill, panigurado! Sa pagsunod, ano lang. Yo! Battle gyapon ninyo ni Scarface, naingon ka. Dako kayog eyeball. Sa duwa nga basketball, bisag gisunggo ng kontra mo reklamo gyapog eyeball. Eyeball. Kuang gol, gibayutan na kadeha undo. Tigduwa magyud kag basketball kung reklamo di ka bahin foul, mingon di kag eyeball tudyo. Imagine na daw be, intense na kay duwa ang galawan sa kontra ka sure ball. Ikaw ang ni-check up kay ang kaatbang maanad mo dribble. Ni drive, ni Eurostep, ni layup, pite. Ning pito ang referee. Foul! Isog kay kang nireklamo sa referee. Eyeball. Iste! Para lang yun na ma-wordplay sa eyeball. Imong gipugos ang eyeball, pre. Ingon ang referee, oh. Sabi ko na Barbie eh. Pinugos nga wordplay. Sa imong skills,
Maunay pang define mga banat pang ato ni Vines may pag ikaw sad kay mo retire. Di ka maumugamit og ang gulo sa pagkawak ka inclined. Di ka maumugamit og ang gulo sa pagkawak ka inclined. Gusto ka tinuod nga sunggo, magdugo ng ilong nimo aning ako mga English lines. Yeah, para di pud kan si tagiya sa vapors lang, na masabtan English. Yo. Lure 038 English Conference game! Yeah! Cause tonight, you're gonna witness a bloodbath. No signs of guilt in myself like I'm a psychopath. You're not an artist when I say you're gonna draw your last breath. I'm gonna host your class last reunion, call it the Burari Death. Yeah! Now the nostrils in your... and then the blood in your nostrils starts to show. So what's your shame? Welcome to the game, bro. We're not the same. Your stuff are stupid and lame, while I correct stupidity like KB Lame. KB Lame? Nga na, magpadugog ilong di kay eyeball. Mo skills, klaro kayo nga. Kailan mo skills, klaro kayo murag peso. Nagkagamay ang balor. Ihaw ning raging bulsa. Hanas nga matador, pusoy ning sugarol, giat bang sa balasador, kay di basta-basta ning utuka estudyante ning edi babor. Maong hagbong imong defense, ako imuhang profesor. Kay taas ni og standard, imong research kay dile pulido. Ikaw ra tong tigluto sa Pansit Canton sa thesis ninyo nga grupo. Ug sa imahe nimo nga nabuo, bagsak kasagrado. Bagsak kasagrado. O abi ko bag naminaw, di ba? O abi ko bag naminaw, di ba si ninyo feeling santo ninyo, pero imong pagganap palyado maong bagsak ka nga sagrado. Yeah. Ang sauna nga dumpol karon kay nihait mapanegosyo man or battle parehas utok gigamit. Collateral damage na lang sa akong pag-upgrade nga ma-expose imong pagka-weak shit. Sakit na kainis imong buot, pero wala man kay buot, so wala na po kay nabati nga sakit. Nakapos, sakit. Yeah, naku kay nabati nga sakit. Pero ang nakasakit, sa kadaghang battles nimo, ang battle ra ninyo ni Scarface, ang akong gitanaw o gi-review. Kay galabad ng akong ulo. Sa kadaghang palpak ni mo adto, akong all 3 rounds na buo. Kung kumutanaw pa ko sa upang battles nimo, ma-overtime na sad ko. Napakay tulo ka battles nga dunay video. Subot pasabot, pwede raming mag-rematch bisan tag ikatulo. Ade, imuan na na po. Kay ingani ning bright nga madiskarte kontrag bulok. Dinamiski pang maghago. Kabantay ba kang all 3 rounds gipatay ti ka gamit ra imong kapugo. Nga? Yara. Karon, tungod kay nabunog man ang pangalan ni Scarface. Si Scarface dunay gipaingon. Unsa daw pamati nga didaog kasi inyong battle, pero patpilde kas tanang comment section. Ha? Pero dili na unta naangay i-mention. Di na unta naangay i-mention, pero kinahanglan kang engnan nga wala pa ka nabunyagan sa true hip-hop nga elemento. Bisag usa na kas mga karaan, di ka matawag nga veterano. Kaysa relihiyon sa battle rap, usa pa ka kapagano. Dire sala ang pagkawak, dugay rakang na impyerno. Time! Last round, away, Jaja. Good luck sa mga judges. Yo! Nag-English conference. Halatang way buot. Isa may mo judge ni mo ana apilang judge wa kasabot. Ha? O nag-basketball reference ang puta. Travel gibit-bit ang bula. Yo! Sa battle nila ni Merds, yawa. Iyang round pang isang tuig. Unsa din ang 2 minutes ni mus inyo, ha? 2 days or 2 weeks? Itaas kay kaglinya, pero way ganahang maminaw.
Si Bimbim katugo na kay nagtanaw sige gihapon kag yaw-yaw. Ha? Kay bagagnaw ni nga maestro. Bulok way buot. Simple instruction ra gi instruction. Di pa kasabot. Mao na text. Tudluan ti kag tarong. Undang nagtudlo. Sayang lang pangandoy si mga estudyante da. Ikaw hinungdang mahugmo. Ha? Ikaw hinungdang mahugmo. Ug sa battle nila ni Zero, sig panghambog sa naabtan. So dato nakaana, ha? Dato nakaana. Di na kinahanglan ipanghambog. O kay baw na mi ana. O ikaw nang nakagraduate. Ikaw nang gwapo o kahimtang. Pero di na kailangan ipamukha ni mo sa lain nga wala sila'y naabtan. Kaya di ta parehas o estado na ay ubos na hayaruhay. Importante kinaiya. Respeto na to kanunay. Ha, kay maestro pamanunta ka. Pero di ka ngayang ehemplos kabataan. Ikaw ray magtutudlong wala nagtudlo. Unsaon pagtudlog pamatasan. Buhing na pagway patasan. Ako ning chinilasan. Wa man gani manghambog ng tag-iya sa vapors, alturas, ikaw pa kaha, hilasan! Ha? Ilagay bulala. Hipolito, probinsyano og dating. Lawas kay pang bouncer, ulo Mr. Clean. Og badoy kay ni mamorma. Kung mamorma JG type, di ka angay diri sa vapors kay pang atmo imong hype. Ha? Ug kung ako na ang mag-wild, sigurado imong damage. Murag ecosystem. Pulido ni mong sulat mala journalism. Puros dalan ako pasabog. Mala terrorism. Sigurado ni mabutan aneurysm. Time, 2 minutes. Disiplinado, taba-cheng-cheng. Kaupat ka battle mo, pagmanhatan sa kaupat ka battle mo. Kakuan ka ng dikdikan kaya kung ano niya, ang text is kanang grabe ang crowd control, humor, sug kayo niya. Itanaw na ko ang tanan gyud per round, ang round 1, round 2 is gitay na ako niya, ang deciding factor na ko is round 3 niya, naribatan man ni, either way, bisag kinsa pwede mo daog, pero naribatan ni Jaja tong mga lines sa text niya, Jaja. 1 og 2, tie niya, round 3 Jaja. Yo, Barbarian, akong judging is all 3 rounds para kan Jaja. So, pagsugod ni Tex, na siya diri. And then, pagsugod ni Jaja is na sapawan. Din na sapawan, na mabawsa ni Jaja. So, mo to akong all 3 rounds yata ako ni Jaja. Yo, Urchinday, so Jaja versus Hipolito. Round 1, ari ko ni boto ni Jaja kay ni lampaw siya gamay. So sa round 2, kanang kusugan kay ko sa ribat ni Hipolito. So Hipolito kadto time pero nabawi gyapon ni Jaja ribat sa mga iyang mga ipang suwat nga bugat sa mo datong abot sa kanang tudlo. So Jaja ko 2-1 Jaja. Yo, merge round 1 kay Jaja, nakuha to niya round 2 pang Hipolito, round 3 para sa ako tay, pero ang icebreaker pa na now is katong ribat ni Jaja, mas murag naging deciding factor siya para mas maiyaha ang duwa sa mundo. Ang boto kay Jaja. Yo, playing tape Imperial. Ang vote is round 1 kay Jaja, and then ang round 2 kay Tex. Ano, personally lang. And then, ang round 3 kay Jaja. So, dikit ragid ang duwa, no? Murag, nagkatalo lang sa higid ka ng sa ribat. Pag-ribat ni Kuan, kusog kayo ribat. Tapos, yung ribat na po si Jaja. So, sa higid, sa ribat. Kay pareha sila ka ng retense good. Intense kayo, pero mahulagay. Dapat nagi matdaog nila duwa. So, Jaja. So, ikaupat ka battle, Hipolito versus Jaja. Shout out ni Hipolito, gikan pa rin siya sa Karin, then Jaja gikan sa Lila, niabot siya sa Bilaran. So, pagpakas na nato 5-0, daw si Jaja. Shout out ni Tex, Isugsan, shout out nila Breta, Boyi, o bilang Michael, Luigi, Dodong Paharon, silang Rap-Rap, kung sa tanang, tagalila daw.